lato. Iya. Ha? Kape. Ay? Oh. Ah. Inom mo. Alat. Iya. Sa kuha na nagtrabaho talanan eh. Si kuya dito oh. Tapas mo. Moro man Japon. Buho man Japon siya. Tanawang daguan niya oh. Maot na kayo. Wat na lang dito eh. Ay, salamat. Mana kong panghugas sa tanang plato. Kay, pas mo magot si kuya bay. Tini magsilbi kung ako ra perminti magtrabaho. Dapat, ayun ako si Kuya Diser. Pero ang saonan pod. Naman si gingon sa kuha nga. Ya, salamat kaya. Kaya naayo ko sa kong pagkapas mo ya. Ya, kung sa'yo di gibuhat ni mo bantog na ayo ko. Katong kuan, gipainom na ko si mo ha. Oh, Ibuhat na ako pin. butangan nag-init ang kaldero. Butangag mga dahon-dahon. O ibutang ang lato-lato. Kay mao to yung gibuhat katong napas mo pugo. Hey! Kailangan, tambalan dyan ako si kuya. Ah. Ah. Uy, yun ni kuya. Iskang bobo siya ba? Love dyan po na ko siya. Ayun, dyan ako siya. Naanay kaldero. Nanapay takluban. Nanapay dahon. Naikulang nga eh. Ay, tubig di ay. Tubig di ay ha. Pero naikulang. Ay! Timing nga, oy! Na, Kuya Diesel, ano na to? Timing pa juga yung natulog siya. Uy, dyan ni Kuya Diesel na, oy! Dami kaya pakon. Sige lang. Kuya, madya pa ko na eh. Kuha ko sa nung lato-lato. Uy, sana ni Kuya Diesel. Ay, uy, ni Kuya Diesel, oy. Pas mo, manggod. Iyaw, buong matulog, oy. Dila-dila man, presa naman. Iyaw, siyang itlog, oy. Putang ba yung kamot siyang itlog, oh? Napilato-lato? Kuha ko na akong lato-lato, be. Ay, salamat. Nakuha nila akong lato-lato. Magsugod na akong ritual. Mauna na eh! Mauna na ang magpaayo ka, Kuya Diesel! Sugod na tag-ritual. Lato-lato. Ikaw ang nakapas mo. Ikaw po ng makaayo. Lato-lato. Ikaw ang nakapas mo. Ikaw po ng makaayo. Lato-lato. Ikaw ang nakapas mo. Ikaw po ng nakaayo. Lato-lato. Lato-lato. Mauna na eh! Pasugod ko ng painom ka ko di sir! Saro! Bukal-bukal dyan yung baba! Ay, marag kulang tag! Baso man eh! Baso! Unta, walay mali sa kong ritual. Ya, bangon ya! Ya, bangon ya! Ya, bangon na ya! Bangon na ya! Men? Men. Bangon na ba? Ha? Bangon na! Ah. Bangon na!
Ayan na. Bangon na ba kay? Ah. Hindi tambal. Ha? Inom na mo. Ayan na. Wala tambal. Awal? Hmm. Ano na? Kape. Ay? Oh. Ah. Inom mo. Ah. Ayan na. Inom. Hmm. Alat ba? Inom pa. Hmm. Hmm.